Straight to the point. Anytime mahigalag doon na yung mga panghitabo sa Amerika nata itong reporter dito itong kuhaan og kananaang report no kay aron nga masuta na to hibaw ta kung sa gisabutan ni Trump dito og ni kwan BBM no masindot atog na pa si First Lady para mahibaw sa tabaon sabay mga pagtaga dito ba kasamang kay ba ay mas maayog gatotog ni Kuyog pang First Lady ron dito sa Amerika mga kaigalaan at least mapapa sa taning daghang mga istorya nga murag na phobia siya na trauma siya to sa Amerika medyo mapapas unta mga kaigalaan now atong balikan mga kaigalaan ning pamahayag ni Nina Tantuco with all due fairness kining inahan sa ako nang giingon inahan sa ni Paulo Tantuco ang kadtong namatay mahigala gumikan sa cocaine effects kining cocaine effects mga kaigalaan doon naman ko sa comorbidities. Kaya doon na sa sakit sa kasing-kasing daan, no? Kadto si Juan Paulo Tantuco. Pero sa edad niya 44 years old, mamatay ka ng hotel, nga ni anang pagkagabi, pirti pa ninyong sayaw-sayaw, pirti pang kaon-kaon, siyempre kung mamatay ka, automatic yun ang kapulisan na to dito sa Amerika nga mo imbestigar yun. O niya mo sugot sa dili, tingali magkasnabot magita anak nga, kanang pulis mga higala, inig-imbestigar anak, mangutana gyud kung kinsay kauban. Natural gyud na. Natural gyud na. Muna kung giingon nga nay nahitabo lagi diri sa Cebu, dunay namatay mahigala nga katong tatay namatay ibabaw sa kamay. Yagitan lang kato katawa mahigala nga atong gipadtuan ni kasamang binjit ang hiyan. Katong motel diri mga higala sa may north nga area sa Tundakbayan Sugbo, di ko lang i-mention ni mga hotel, ni mga motel. Nat-interview kay papangita mo ginako pangita og kinsay kuyog ana aron mapangutana lang nato basig foul play na or naon sang hitabuang anong namatay na inomdom mo atong maong balita katupon dos talisay day katong talisay nga giadto pod si Binji bitaw nagadto ba to nya si Arnold may nag-interview sa babae nga mao gyud kuno pagkuan nga kasamang kay nga ni pitik gyud taon ang kasing-kasing kay niadto gyapon tatay gyapon to medyo may edad na lagi nya kanana ang didto nagkumbati sud ba sa maong motel. Pero katos tali sa dito motel na murag kuan lang to. Mura lang to medyo pangmasa to nga masudlan og mga inana nga mga kuan kalihukan. Di natural gyud na og dunay CCTV og kuan pangitaon gyud kinsay kauban. So muna nga kining hitabo aron pangitaon gyud kung kinsay kauban. Nya ang iyang inahan si Nina Tantuco mao ni ang pamahayag. So kita maluoy man ta mahigala sa kainahan apan dunay mga portion din nga kanana ang atong mabutang pod nga madiscuss pod nato mga higala no ni sige okay di mga higala ang kuan good evening mo ni ang kang Nina Tantuco haman to atong kuan ko no para mabasa to mo ni siya ang iyang pamahayag no gikan ni Nina Tantuco no with due respect may galana kwanta kasabot sa ta sa bation sa kainahan pero doon na lang tayo mga puntong atong hatagag pagtagad sa gyud mga higala kay kini nga issue lagi dili sa ingon nga unsa dapat ang mutingog ini mga kaigalaan ang iyang asawa may mutingog or baka ang Malacañang mutingog og klaro gyud nga ma-satisfy ang publiko dili ba ingon nga dunay mura magdunay gitaguan ba. So mo ni ang pamahayag ni Nina Tantuco. Good evening Bilyonaryo and Miss Aimee. I'm Nina Vargas Tantuco, mother of the deceased Paulo V. Tantuco. Siya ko nung inahan ni Paulo Tantuco. Katong namatay nga Paulo Tantuco. Our son died last March 9, Manila time in LA, California. Ang among anak namatay nitong Marso 9 sa oras sa Pilipinas dito sa LA, California. In the presence of his wife Dina. So at least, klaro nila nga namatay to diha sa presence diya sa presensya sa iyang asawa nga si Dina, who is the social secretary of the First Lady Miss Lisa Marcos. Straight to the point. That is klaro na nga namatay ni in the presence of his wife Dina. So kanana ang katong police blotter dito mahigala nga naay nga ni Dina dito malagmit tinuod to. Katong kang Lisa na lang sa may tagsaon ta lang ni kay mo naman og kanan ingon nga wa na gisupply ra na fake news nang napita. Ang blatter dili fake news pero kato nga portion di na kuno tumao. Kinsa may ipatawag na tol kanang asawa ipatawag na. Dili sa ingon nga pasangin lang nimong asawa pero mapatawag gid, maapil gud sa investigasyon.
Mapangutana ba unsa man hitabo, unsa may circumstances ani. No? So tingali ilang usbon na pos Malacañang siguro na nga maingon nga kadto nga portion awa to'y labot, pero kutob lang siguro sa kon ilabot lang pong asawa tingali. Kini ni ang kadto lang kalisa siguro may way labot. Ha? Kay di man na mahitabo gyud nga dili mapangutan ang asawa kay in his presence man day. Sa Bisaya pa namatay kini si Paulo Tantoco diha sa presensya sa iyang asawa nga maoy social secretary ni First Lady Miss Lisa Marcos. Straight to the point. He died in the hotel room where he and his wife was staying. Namatay siya kuno dito sa hotel room nga diin ang iyang asawa og siya puyo ngadtong higayuna. He joined his wife in the trip to be with her. The First Lady was not involved in any way with our son's death. Ato pa niya. So, ang iyang pamahayag na nga mi join din siya, mi appeal sa siyang asawa sa trip padong sa Amerika, aron magkakauban sila, apan ang First Lady was not involved in any way with our son's death. Mato pa niya. Ang First Lady nga si Lisa Marcos, way labot gyud sa kamatayon sa ilang anak. Mao ni pamahayag mahigala ni Nina Tantoco. So iyang giabsulto din mahigala si Nina Asekwan, First Lady Lisa Marcos. Kini niyang pamahayag absulto si Lisa Marcos ani. Pero mo lagi na ang mga tao magka-question magod nga wa man gud dito si Ma'am Nina lagi. So kanang way labot si Lisa or labot si Lisa dili sa competent nga tao mo istorya ana kadi man sa kuyog sa biyahe. Ang katong kuyog sa biyahe mao gyud maka-istorya. No, pero inahan man so ato sang hatagan og higayon, no? The partial autopsy report is open for you to see. Nowhere did it say our son died of overdose. It had cocaine effect, accident, and heart disease. So iyang giklaro may gala nga ang autopsy report open ka na alang ninyo o makakita mo wala din ha nabutang nga ang iyang anak namatay sa overdose, doon nalay epekto sa cocaine o aksidente kini kay doon na po'y sakit sa kasing-kasing. Straight to the point. It's hard enough to lose a loved one, especially a son who, as far as we know, did a lot of good, loves the poor, always caring and loving to his parents and his wife and children. Matod pa niya mahigala. Dili lalim, Dili lalim nga ang usa mawagtangan ka og imong hinigugma, usa ka pinanggang anak og kininiang sa ilang pagkahibaw naghimo og daghang maayong butang, mahigugma sa mga kabos, kanunay nga nagpangga sa iyang mga ginikanan og iyang asawa og iyang mga anak. Was kind and compassion and hardworking. So iyang gidescribe si Paulo nga usa ka maayong tao, usa ka naay compassion og labihan ka hardworking kini nga tao, kugihan. Matud pa mahigala sa iyang inahan nga si Nina Tantoco. Kay kini si Juan Paulo Tantoco mao ni mahigala executive sa Rustans og siya mahigala maoy apo sa founder ining Rustans mga kaigalaan. It saddens me, matud pa din sa iyang gisuwat, it saddens me to see the news that reports to malign also the name of my husband's family business called Rustans. Sakit sa among kabahin nga makakita sa mga balita nga ma-report nga malign sa pangan sa negosyo sa akong bana nga gitawag og Rustans. It's so visible to make news that is exciting and juicy to read. To be a politicized move to create more conflict in the warring factions of our government leaders. Matod pa niya mahigala. It saddens me that our son, Poe, is being used to aggravate this conflict. Sakit kuno sa ilang balatian nga kining ilang anak nga si Poe gigamit aron pag-aggravate ni ining maong conflict. Aron kuno pag-aggravate pa gyud, kuan pa, no? Pagpadako ni ining maong kasungian. He did have cocaine in his body as the autopsy says. Ato pa na duna say cocaine sa iyang lawas, yang giangkon duna base sa autopsy. But it was not an overdose. The complete autopsy report will come and it will be a publicly known. Yes. Our son used cocaine. So iyang angkon nga yes tinuod ang among anak mo gamit og cocaine. And it did not come from the First Lady.
Iyag yung giklaro. So, absilto na mahigala si Lisa Marcos, ha? Kini pamahayag ni Aling Nina, duha katumong kini. Ang iyang pamahayag, yang gi-express ang iyang gibati, labot sa iyang anak. Ikaduha, iyag yung gituyo ni para maabsilto si Lisa. Straight to the point. Kaya giklaro magiging niya diri ang primerong paragraph, ingo mo siya, the First Lady was not involved in any way with our son's death. Ang First Lady wa gyud kalabutan sa bisan unsa nga paagi sa kamatayon sa among anak. Nya diri sa ubos-ubos iya naging giklaro. Nga matod pa niya, yes, our son used cocaine. Oo, tinuod ang among anak mo gamit og cocaine. And it did not come from First Lady. Dili na gikan na First Lady. Straight to the point. No? So, kini mahigala og sa pamahayag ni mahigala diri ang inato, pwede nimong tuuhan ni ani. Pero adto ni mahigala sa kini ni ang teknikalo nimo pagsabot ni dili sa competent posulti. Mahimo nga tinuod ning ingon nga dili gikan sa First Lady or gikan sa First Lady dili siya competent kay wa man sa kahibaw gyud wa man sa dito. Gawas og dito sa Amerika kuyog sa dito kay nya may isa nga kadtong kukin dito gikan sa First Lady kay nakakita ko diin to gikan. Ato niagi katawa lang mahigala pero subo baya pod di pod lalim sa part sa inahan, no? Pero mo niya pamahayag ha, kung imong teknikalon pagsulti, pagpasabot, ang maong cocaine dili gikan sa First Lady. Diin man gikan. O dili gikan sa First Lady. Kana pangutana lang. Mahimong dili gikan. Mahimpon nga. Kay og certain ka nga dili gikan sa First Lady, medyo nakibaw ka sa gikan day. Ikaw okay. Og dili gikan sa First Lady, absolutong First Lady, pero diin man gikan eh. Og sure kang dili gikan First Lady, asa man gikan? Kana ato lang ang giagi kato katawa mga higala. Nor was she involved. It's unfortunate and that this happened to our son. Sa kuno ka unfortunate mahigala taon, no? Nahitabo ni silang anak. We love him very much for all the goodness he has done. To magnify the story with half-truths is not who I am as person. I do accept that report. Nowhere did it say he died of overdose. It made me shed tears. Nakahilak in taon, kisabay di mo hilak o inahan ka mahilak ka gyud. Bisan pa man unsang klases kamatayon sa imong anak, na overdose man nagwa na ma-overdose, ang klaro mahigala nga na-trigger gyud to sa iya na say sakit sa kasing-kasing daan. No, nya human na-trigger pa gyud ining paggamit og cocaine. So mo nay namatyan. Mao na kahilak siya. Not just for myself, but also for wife and his children, which you are hurting so much. Matod pa niya. Nga maoy nasakitan og maayo. I pray that you will be enlightened and spread life-giving news instead of dividing. God bless us all. Peace, love, light. Matod pa niya. So, kini pamahayag ni Nina Tantuco, usa kini ka pamahayag sa usa ka inahan, pagpakita gyud sa iyang dakong gugma ngadto sa iyang anak mga higala. Ngadto kang Paulo Tantuco, natural na sa usa ka inahan. Pero kining portion nga si Lisa Marcos absulto ining portion na medyo kining di pa ta makakonklude dayon ani. Mahimo nga tinuod mahimong dili kay kaning pag-ingon mahigala nga was not involved in any way with our son's death. Pwede po na, pero pwede po niya kuan kay wa man sa dito. Sa maong panghitabo mga sukid paminaw. Straight to the point. Kay kini man gud mahigala cocaine ang namatyan. Under sa doctrine of territoriality mahigalas kriminalo, ang ilamang balaod sa Amerika maoy ma-apply ani. Unya kung ilang balaod sa Amerika ang ma-apply, kanang cocaine dito sa Amerika, illegal na. Straight to the point. So kini mahigala si Paulo Tantuco, namatay naman siya, so wa na manubag niya mga higala nga kuan, pero ang iyang mga kauban. Mo na dakong pangutana, diin man tong cocaine gikan. Gikan to sa Pilipinas, nga gida dito, or gikan to dito, nga doon sa kontak dito, mahigala, asas lang mamalit. Straight to the point. Mo na dihay tanawunon mga sukid di paminaw, no? Ya, kinigod, nga pagkahitabuan mga kagalaan, mas maayo gud lagi untaog kana na ang open ng Malacañang pagsugod March 8 pa mani. Ug wa gyud mahigalay guilt bisa gamay ang Malacañang. Number 1, sila man kuyuga. Okay man kamoy kuyog, isulti lang tinuod gud nga kaming kuyuga kay kining asawa niya yamang giangkon diri ang mao ni ang social secretary sa First Lady. So ug moingon ka nga dili appeal siya sa entourage,
kini si Paulo Tantuco pwedeng dili sa appeal sa entourage. Ang iyang asawa mao'y appeal sa official entourage indekin. Straight to the point. Kay problema sa Malacañang pa yun wa nay appeal sa entourage. Di po nila ipakita kung kinsa man day appeal sa entourage. Kay ug mingon sa way appeal na sa Tantuco sa entourage. Okay, ang mga tao ana nga dili na mo follow up question niya, dili man day appeal. Pero kung maka follow up question kay kinsa may appeal, ang iyang asawa nga social secretary appeal ba? So kung appeal yang asawa, nahimong de facto entourage kini mahigala si Paulo Tantuco. Straight to the point. Nahimo siyang de facto entourage. Ha? Kay kini ni ang asawa mga kaiganan, pwede man. Mingom ta nga way appeal sa Tantuco, pwede man ang gisulti sa Malacañang, pwede kayo. Kay civilian man is Tantuco. Ang iyang asawa maoy cabinet secretary. Mo to'y appeal sa entourage. Ninuuban man siya. Amo ning gingon sa iyang mama nga nikuyog si Tantuco sa iyang asawa. In fact, sila dito sa Rome. Sa Hotel Rome. So, kanang istoryaha, entourage gihapon day. Dili official nga na-appeal dito sa kwan. Posible kay dato man ingon nga, mukuyog lang ko nimo, day. Kamo man yung mga to, pero mapliti lang kung ako. Pwede man day. Daghan man ang mahitabo na inana nga karabang dunay mga partner karon nga naas gobyerno or mga korporasyon panalitan. Dunay mga travel nya miingon nga travel man sa kwan. Kuyog ko. Ako lay plate sa akong kagalingon. May na lang po abot dito makalibre hotel. Pwede man na. Kay kanang hotel panalitan o sa karom gobyerno may nagbayad. Og ikaw ba na ka maapil man ka sa kwan diha kay kanagong managtiayon dili man guna sa duha nahimo na sang usa by virtue of marriage. Straight to the point. Mo nagmingon ka nga dili appeal sa entourage si Paulo Tantuco, considering nga bana siya sa appeal sa entourage, nga mao niyang asawa mahigala nga si Dina, automatic na by de facto nahimo siya mahigalang kabahin ni ining grupo ni Lisa Marcos. Straight to the point. Maubitaw nang nangaon sila tapad pa man sa pangaon day. Pwede man gani nga ang suod yun kay kining ang history ining mga ang history kining Rustans day. Kining Tantuco, ang history sila gisuod sa mga Marcos, sa senior pa. So malagmit gani nga ang bana mo'y ofiran ining maong position isip social secretary, pero ang bana miingon nga di lang ko kay mo focus ko sa business, akong asawa la ibutang diha. Pwede man. Kay in fact sa ilang pagpangao na ang bana mahigala mamagyutapad. Mamagyutapad ni Lisa. Di man ang asawa. So, nya kanang magtapad og pangaon mahigala kanang nabay mga kahulugan sa gina mga sukintig paminaw. Sa kadaghang kauban diya sa First Lady, ikaw gyud mo itapad dinha. Dili man na basta-basta makitapad ka bisag gana mga lamisa kay di lang gi ka ma-pressure, di lang ka ma-force pagkuan nga na mga invitation ana. Di ka patakag tapad-tapad oy ngita magkag asa imong suod-suod kabantay ka kay. Panalitan imbitaron ka karon birthday panalitan nya daghang mga lamisa diha. Mangita kag asa man ka mo lingkod nga lamisa katong maka istorya ba ka? Ha? Di magkapataka lang og lingkod dito nga ma-out of place unya ka. Ha? Ang topic dito di ka makalimaod ay. Natural na oy nga mangita ka og kinsay ka level nimo o kinsay pwede nimo maistorya niya nang usa ka party panalitan. Kung man hisgot lang itag realidad ba?